Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got you lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't Maayong gabi, mga kabisdak. Maayong gabi, mga higala. Kung asa mo karon ka Bisaya, ang nagtan-aw sa tibok kalibutan, labi na katong nang lakaw, ng nangandoy og ni gawas sa nasod para mangita og dugang pangkalambuan. Maayong gabi kanyang tanan og manghibon tawo nasa mo karon. Comment below kung asa mo nagtan-aw og i-share sa inyong mga amiga aron mo daghan na pa mga Bisaya. Okay, kaya mga Bisaya, mo na siya mga tugihan. Welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show with Ate Binky. Karon dinhi atong maghisgot ta og mga tinuod nga istorya, dili mga pa-pretend nga istorya ba nga ako nagawas na siya unsa, mga tinuod lang ang atong istorya diri, mga hagit atong mga naagian, ang mga leksyon, ang mga nakatabang nato labi na sa pagpadayon sa paglambo sa atong kinabuhi. So pagkuha sa imong kape o tubig baka ran juice unsa imong gustong inomon kay magistorya sa ta. O sa dili pa ta mapadayon, shout out sa nagtan-aw, salamat sa pag-watch. Make a comment below where are you watching from. Aron mahibalo ko kung asa ni abot ang akong video. Karon atong hisgutan unsaon pagpadayon kung dili klaro ang sunod, di ba? Nakasuway na ka nga dili nimo makit-an ang sunod nimo nga lakang. Kana bitaw nagtuo ka lang, no? Nagtuo ka ba nga kani siya mao ni siya makatabang nimo, no? So nagsugod ka pareha nang nagsakay, nagadto ka sa nag-eskwela ka, no? Dili ka man kabalo unsa gyud imong kadulngan kay nagtuon pa man ka. Pero kinahanglan gihapon kang mopadayon. So mao na atong tema karon kay kining akong kinabuhi diri sa Canada. Kuan kanang daghang kay tag mga maagian nga maayo kayong i-share nga mahimong makakaton ko ng uban kay uban nagtuo nga ang nagtuo daghang kay sa labi na gid sa tuan magtuo nga kanang everything is just like living in paradise, no? Ang kinabuhi, balance na gid na siya wherever you are, no? So dili kinahanglan, so ang akong ikasulti, no, dili kinahanglan makita gid nato ang atong tibuok nga dalan. Like pag anhin ako diri sa Canada, I don't know, dili ko kabalo, inianhi ko diri pero naatanan ang mga pagsalig sa Dios, no? O ang atong kinahanglan nga maghimo tag mga butang na nagtuo ta nga kung maghimo tag maayong butang maayo itong katulungan. So dili ta kabalo nga unsay atong dalan nga giagian nga exactly atong himuon. Pero kabalo ta nga kung magpadayon ta moabot gito sa punto nga molambo ta. So shout out sa nagtan-aw, salamat kaayo. Palayo ko comment asa ka nagtan-aw para kabalo ko. Asa akong video nakaabot. So karon, so human sa akong challenges sa akong kinabuhi diri pag hinako diri sa Canada. Nagtuon ko og nagsugod ko og paghimo o kanang mokat-on bitaw bag-ong lahi nga paagi sa akong gihimo sa una pag-abot ako diri. Kaya akong pag-abot diri trabaho gid na siya na 8 hours tapos 2 to 3 jobs. Kay kini laging gusto ta nga makadaghan kuno tag makita pero sahay kana bitaw kung dili nato mabalanse ang atong pag dili nato tawag mabantayan ang atong ang atong mga choices na ibutang lang nako nga choices mo kay kini bitaw ang atong lawas manggod mao na siya ang pinaka-importante gyud nga atong pinaka-importante gyud kayo nga atong atimanon kay unsaon man nato ang atong trabaho nga daghan ko ng imuhang kung ang imuhang dahang kwarta po ni ang imuhang lawas nagkagidlay ba so mao nang nahitabo sa ako so mao na siyang
paghuman sa health challenges nga dako kayong kausaban nako, nagtuon ko og bag-o nga paagi nga unsaon ako mabuhi ko sa in the future kay kaning magkaedad na ta nya wala kay tigom man ka paingon no, so naa gyud kay mga worries ba nga unsa kaya no nga unsa kaya akong himuon. So mind you, ang tanan bitaw no, kung mag-ampo bitaw ta naa gyud ihatag sa ato, usahay lang kita manggugay dili kita mo, we're not mindful, we are not aware nga ang Ginoo na nimo na nako. Usahay kusog lang ta mo hukom sa uban, unya dili nato tun-an unsa kaya akong tinuod, unsa kaya akong maayo, di ba? So anang tanan nagdepende ra gid sa tuwa. So sa tanang mga mga kababayin-an, mga nanay diha nga nagkinahanglan bitaw or kanang mag-retire na niya nag nag nagnauna gid unsaon kanako no nga unsa man ni akong madawat sa retirement gamay ra man kaayo mabuhi kaya ko isa ko ana usa ko inga naghuna-huna kung unsaon na lang nako kung napa ko'y kinabuhi kay gilugayan pa akong kinabuhi unsaon man ako so I must do something kinahanglan na ako himuon so kinahanglan una sa tanan no magkuan kita mamalandong unsa ka ni dayon kabalo mo kakuan mo anang mamalandong mo niya naay mo abri ka sa imong gadget kay tanan-tanan maguno is an instrument usahay atong himuang ug dautan nga mga meaning ang mga atong naa sa atong palibot pero naa na sila diha abundance is around us already pero kaso lang kita ang atong kasing-kasing dili bitaw bukas ang atong huna-huna sarado mao na siya nga kasagara sa ato walay kana bitang close kaayo ba kung baga na diha ra kita kutob kay dili man ta mahadlok man tag explore so mind you you're not alone ingana gihapon ko pero sa dihang gisugdan bitaw nako og kanang kana bitang sige ra tag ampo niya wala tay gihimo useless gud siya so kinahanglan nga kung moampo ta unya naay mga opportunity sa atoa ato yung atong tun-an kung maayo ba siya ni ato dayong sugdan og tuon no kay ang ato man kung una gusto ra gid ta nga komportable ta komportable ta permeable niya kung dili ni ta komportable adi na dayon ta kay mahadlok ta so ingana gyud ko kaayo sa karon no sa dihang nakita nako ni siya akong gihimo karon nga naay community nga akong makit-an naay mga tao akong makita nga they are doing like that so mo nang giingon nga nana siya put friend sa mga tao nga naghimo nga nagmalamposon so muna akong giingon sa akong kagulingon if they can do it so why can't I so depende ra gyud na siya sa imuha so mao na siya nga una sa tanan mo salig ta kita we are murag gihimo ta for each other ba kay community dili pwede man nga ikaw ra ang kaning mga negosyo dili man na magnegosyo kung ikaw ra so kitang tanan remember nga kitang tanan negosyo gid ta di ba kay kanang imong gisuot kanang imong gikaon negosyo ba na okay tanan so usahay lang atong butangan nato bitog dako kaayo nga level which is like you know nga kung buton naon kitang tanan we are here nga magtinabanga gid yani oo so mao na siya ang naka-diferensya sa ato so kinahanglan nga kinahanglan ba nga magkat-on ta sa mga bag-o nga labi na karon nga panahon kay mayon ta nga ay year kumong na siya oy kana siya kuan ay kanang amo lahi man mila mo dili gyud ingon ana day no kanang mag kuan gyud ta mo adapt ta og mga bag-o nga kuan pagtulunan kay di man ta mo puyo sa atong kagahapon mo puyo man sa atong karon di ba so we're living in our present not in our yesterday so kinahanglan ta nga mo-adapt sa mga bag-o nya mo nang dili ta mo lambo tungod kay dili ta open nga mo-adapt og bag-o unya dili imbot sabot nga bag-ohon nimo ang imong kaugalingon bag-ohon nimo kanang kumbaga ang bag-o nga paagi nga kita magtinabangay og makapanginabuhi no so mao na siya
ang gihimo nako karon nga mo nang ni ako sa social media nga mag-inspire sa inyo nga unta kung naamoy mga pangutana, kung naamoy mga pangandoy nga unsa kahano ah, kung makakita pa ko og mga more time freedom to travel, more time freedom to with my family, more time freedom to extend my kanabitang nga nang maghatag ka og kabitang imuhang sa imong kasing-kasing ihatag nimo kay kung unsa may mga ihatag mo wala pud ka no. So, mao na siya nga mag mag-comment mo sa down below kay atong istoryahan kay ako mo giya ko ninyo kay there is always a way na you don't need to work really like plus ako sa una nga busok-busok trabaho 2 job to 3 jobs nya karon I learned something new. I'm still learning, pero I know I can guide the way. Nga, I can teach you the way, I can show you the way, I can point out you the way where you're going nga para mo lambot ang tanan. So, kay usahay magud ang direction makita lamang human nga mo take action jud ka. Kung di kun mahadlok ka, wala gyud mahimo nato no. Mahadlok ka. So, akong katapusan nga istorya sa inyo unsa man nga gamay nga lakang ang nahimo ninyo nahimo nimo karon nga kanang makita nimo ba yung makagulingon nga one day you can be something, okay? Isulat sa comment diha sa ubos mahimong karon accountable pug ka sa imong gisulat kay we will magistorya inya ta, okay? So maura to ang akong kapaambit kanyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw karong gabi ng igsoon mga kamisdak kung asa mo karon. Comment below where are you watching from. So hinumdumi mahimong mausab ang atong plano pero wala mahuman ang atong mga purpose sa kinabuhi. So pahuway kung kinahanglan ka mo pahuway, kung gikapi ka, so pag-ampo lang kung naglibog ka, so go start over again. Kay pareha ka ni Ate Winky, I start all over again, but I know all God is always with us. Kay naa siya nagauban ka nato. Kay wala pa naman ang atong istorya, ang atong libro, ang atong story sa atong life. Okay? So, padayon lang mga igsoon. So, maora to! May gabi kayong tanan. Ayaw kalimot o comment below kung asa ka nagtawag ka dito. O kung ikaw, isa ka bisaya nga nangandoy pa nga makakwarta pa more, kanang makakita ka pa og laing pakitaan. Dili kinahanglan nga magundang ka sa imong trabaho, dili kinahanglan nga mo quit ka sa imong trabaho. Ang kinahanglan mo sugod ka kay imong tun-an. Kay tama sayod niya di ay kini para sa inyo. And this will change your life forever. Alright, salamat sa uban ni Ate Bengkay. Ay kalimot og share sa akong live mga igsoon sa imong amiga nang hinahanglan ani. Okay niya. Ayaw kalimot pud og bisita sa akong YouTube channel kay na ako'y nag-start ko og ganang himo nag-compose ng mga kanta to inspire you all guys and naa sa akong Binita All Media po na akong YouTube and you can subscribe my channel. Salamat kaayo. Duha na siya akong channel but ang isa nadiha akong kanta ang usa. You can search my name in the YouTube. And paminawa ang akong compose and share to your friend. Alright? Thank you for watching and here you go. I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm
Salamat sa inyong pag-watch. I'm still rising, even when I fall, God's not done. Thank you for watching. Ay kalimot ug maphon magkita na pud ta mga kabisdak. Make a comment below where are you watching from, and don't forget to subscribe my YouTube channel and you can see the song that I composed. All right. Salamat kabisdak, and I'll see you tomorrow. Bye for now.